Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Natandog pag-ayo si Wilma pagkabasa sa suwat ni Aling. Sayo na nang nanaog ay si Aling sa panimay o naghikay ng daan sa ilang pagkaon. O sa nimutangan usab ni Vic uban kang Mia, gisultihan ni Vic si Mia bahin sa bahay nga ilang balhinan. Ansa? Diin ka lang tapita, Vic. Basta malipay ka kung tuwa na tarito. Hamugaway kayo. Ug batawag na nga ato noon yan ang kaugalingong Pinoyanan. Unsa? Tinuod ka, Vic? Ha, babe? Busa pag ginahinay na niya mong impake si mama mo. O magsulong tag mga tao nga magkatabang na to pagbalhin dito. Nagbinuang man ang tingali ka na ako, babe. Wow dili binuang. Basta pag ginahinay na mong impake. Mao na giingon ni Vic, ma. Nakakita naman ko na siya, bay. Ug abi ni mo, ma, ingon siya, hamugaway ko no kaayo. Mao ba? Unya, dako kay abang. Parehas din nga 15,000. Ay, pastilan ka anong kun sa kwarta. Wa man siya masultik pilay abang, ma. Ang giingon niya nga, matawag na unya ko no nga, ato ng kaugalingong panimay. Ha? Ambot niya, oy. Basta mo man ikisulti niya. Ibawaan raman bitaw na. Kanus amang kunuta mo balhin? Maghinay-hinay lang ko na tag-impake, ma. Unya, kanang mga bugat nga butang ninyo sa manang supa, kanang rep o kanang mga lamisa na malit masab na siyag daghang butang, oy. Magsuhol raman ko ng tao, ma, nga makatabang ugda. Ay, mao gyud nay nakapait og mga abang lang. Kung gamito nas tag-iya ang bahay, wa tay mahimo gawa sa pagbalhin. Matawag naman ko no nga, ato na ang bahay nga balhinan, ma. Ambot og gano. Ay na, sige. Hinay-hinay na kong impake. Hain si Yaya Aling, ma. Walagi dito sa banyo sa silong ug sa garden. Tama. Kanina na kong nangita ni Yaya. Walaki siya. Mga anak, dugay nang mihangyan ako si Yaya ninyo nga muuli una siya sa ila, agig bakasyon. Di uli si Yaya? Uli si Yaya? Unak, sayo siyang migikan og nagbilin lag og mubong suwat na ako. Pero nananghit siyang daan. Ano nga man siya musulti na ako, ma? Dili jud ko musugot. Ako sab. Mao man bitaw nga wa siya magpahibaw ninyo, kay di man mo masugot. Pero mabalik na to si Yaya ninyo, oy. Mabalik na sinang Aling. Kaila ko nakikama. Lain na ni Yaya, oy. Si Jennifer, kung may pause siya, pagka-ulsap. Nindot mangkot siya ang mga story, ma. Oh, kung resist na mo, paminaw dayon mi sa story ni Yaya. Pabalikon na yun at si Yaya, ma, ha? Ma. Oh, mga anak. Mabalik na sinang Aling. Mabalik na Babe, nag-ilis lagi ka. Asa man ka? Sa opisina, susihon ko kano sa ang sulod kong flight. Hapit na rumahuman ang ako bakasyon. Bitaw, no? Igo sad nga nanganak ko. Babe, kung makabalhin na unya ta sa giingon mong bahay ba, humanta makapahimutang dito, nag-ingon si mama nga pabunyagan dayon ang bata. Ati manon taon na ang paghimutan talito. Kinahanglan pa ba yan nga mga damdag bagasto alang sa bunyag? Inato lang, good. Aron basta dili na ko ang gasto.
Igo na pa na ako nga mabunyagan si Dudong. Ako din gusto, Mia. Busabasag di ko. Una na to siya, anak. Dili ba? Gusto ko nga, bongga ang bunyag sa bata. Bueno, ato na ko. Ikaw na sulti kang mama mo, ha? Ikaw pa. May anak na lang ta. Ay, di pagi kakalaw sagsangpit og mama kang mama. Ikaw na ni panangin ko. Sige. Ato na ako, ma. Sige, amping. Salamat, ma. Tanawas mama. Ipahiyom. Ato na ko. Si baby, ha? Ate man, ha? Bye. Gusto ko ikisulti ang mga bata. Pasabtod ko sila. Huwag magkatuman sa gisaan ko nila. Daw na ko. Sab ka rin po matuwid na. Huwag siya na ito mo. Huwag ang laki. Kantong chito. Kudwa pala mo biha. Buak yun ta ang uwad to. Manilaganig awa ko mahinayak. Nagkapugong pukus kong kagalingon. Huwag klase ron ang mga bata. Niya sila. Di lang una ko munaog. Businahan ko lang. Magkasabutan na sila. Kinsa man ka ron? Kinsa man ka? Ma, si Tito Chito tingali na. Ayaw na ka na, Oglana. Dinhi ka lang. Ano man, ma? Tanaw na ko og kinsa na. Si Tito Gitlaki? Naitaw ma. Tanaw na ko kinsa ha. Lindot, anak. Kung si Chito man na, ayaw. Tindon! Glina! Lili! Hala, si Papa di ay kuya. Karon lang siya muanhi. Wa mo tuman siyang gipromise na to, Glina. At tuon lang na ko, maha. Kuya, kimingaw naman ko ni Papa. Pa, manaog na ko. Ni Asya. Og wa lagi kalibutan ng mga bata sa nahitabo. Dili ko ganahan makigsulti niya, ma. Bakakon siya. Naiubos sa lindon. Misod siyang lawak. Kano ikaw may misugat na ko, ha? Iya. Si kuya ni mo. Wa man gud ka matuman sa imong promise, pa. Ay, upos si kuya. Sorry kaya anak. Busy lagi kay papa ninyo. Mao nga ni aron ko. Aron pahibaon mo nga. Muuli na gyud ko. Tinuot pa? Mauli ka na din sa ato? O lagi. Kaya di naman busy. Talas-taas. Pasabdong ko si kuya mo. Kuya! Kuya, mauli na si Papa din eh. Ma! Ani na si Papa? Dili na siya busy. Ani na siya uli, ma! Kuya! Dinhilang ko sa kwarto. Ang mga bata lang unay mo abi-abi niya. Di lang una ko mapakita ni Fig. Sorry kayo, Lindon. Pag ikaw magkasabot sa trabaho, anak. Kanon ay busy ang inyong amahan. Pero karon, di na ko permiyo. Kuno ako'y biyahe. Di ka ba to? Sige man lang gud kag promise pa. Unya, di mo tuman. Asa man di ay ka pa kung dili ka muli din ni sa ato. Hindi nga naka. To ako sa trabaho na, Lindon. Sa biyahe o sa office. Pa, wa kay uyab. Unsa? Ingon akong classmate. Kung ang papa dili mo uli ubay. Na ay uyab. Lindon. O jarta magsultian na iyo. Manoro hinuon ta, kita si Glina. Ay lang mo pag-ilis, o kina nagisulob ninyo, mag-aon ta si gawas. Altuwa una si mama pa. Pagsulti una mo.
Ha? Kaya nga no? Unsa ba niya gisulti diya ninyo, ha? Unsa? Aron mahibaw si mama nga ni anak ka. Kung niingon ka nga, muli na ka dinhi. Sulti si mama pa aron malipay siya. Di lang ay may baho ang mga bata. At tuan na si mama pa. Naasa inyong kwarto. Sige. Ariyon ko. Lindol, ikaw na, anak? Le. Siya di ay, si Vic. Nerabang mga bata. Unsa kay tuyo niya? Bungol ka ba? Uli, Kadiyot lang. Ngano? Ayaw yun pagpakasayop kong sulti sa mga bata. Kabahin siya nito mo. Gagidapatan ti ka. Tuod kay ikaw rin makuwawan. Ikaw ra. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!